Sarming. Di mo kaya ang page, Ming. Galing niya, ilang pa ako lang dito. Sige pa magpula na yung tawel, ay. Dito na. Asa ka ito? Mambak lang iya. Dara. Tana. Ngana dalang utak tanan. Di makaabot ko rin sa itong testing. Official na pod. Dara. Hey, sakit ng pagkakot. Mana dia? Tingnan ka ya, kasi rin ang taon. Luya ay. Eon naman, eon. Eon naman, eon. Eon. Nah, balik isa. Lupat pa lang ka. Tara. Eon. Nauna naman. Eon, men. Nauna. Laulo po. Kanila laging VIP to, Brad. Ano ang tagod? Kaning wish kusmot. Ye. Kay kusmot dai, Brad. Eon. Magod ka. Kaluoy. Spesialan. Hungaw man. Hungaw. Kalau oi mun hungaw oi. Minaw ka kau. Minaw buka kau lah. Dahil pun na mua. Ingat men. Aula men. Aula men. Nyaun. Ini. Oi. Naghan po mga bangtam. Kan sisihaw. Lagi videohan magod me. Maolaw. Tiwas lang kaon bread. Ha? Onsya. Kaon bread. Kau na dia
Ini simut guys. Looy kaya. Asa pa yung mga eringtan? Wala lagi. Kuan to. Gusto siguro.